Maayong buntag mga kauban, live kita karon dinhi sa Marigondon Elementary School sa Dakbayan sa Lapu-Lapu alang sa atuang nagpadayon nga coverage sa BSKE 2023 sa My TV ug karon no atong nasayran nga dili pa kaayo daghan ang mga botante nga nangabot dinhi sa maong tunghaan. Iniksod ninyo sa eskwelahan, inyong makita nga ang pinaka-busy nga area mao kining mapa nga ilang gikaguptan ni ining dapita. So, diri nila matanaw kung asa naka-plot ang ilahang tagsa-tagsa ka mga voting areas. So, most probably, mao ni sila katong mga wala nakakita sa ilahang mga pangan, pinaagi sa mga online precinct finders. So, atong tanaw no? So sa maong mapa ilang makita ang again ang map sa Marigondon Elementary School. Nakabutang kung asa na classroom, nahimutang ang ilahang tagsa-tagsa ka mga waiting areas at the same time ang ilahang voting area. So, niya kanya naman sa ganihan, nagsupay. Atong duulo ng maong mapa aron makita kung giunsa siya pagka-arrange. Sige atong hinabion no ang pipila ka mga botante nga anaa dinhi nga nagtan-aw sa atuang voting precinct map. So again sa maong mapa makita ang legends no kung naka-indicate ang maong voting precinct, ang ilahang waiting area, asa ang mga comfort rooms, asa ang ilahang mga emergency accessible polling precinct kung EAPP. So atong nasayran nga niining maong tunghaan naka-segregate ang mga classrooms. Kung puno pa ang ilahang voting area, dunay designated nga mga cluster waiting areas. Mangutana ta sa mga botante nga naa dinhi. Ma'am, good morning. Mang-interview me sa My TV Cebu. Mangutana lang ko, ma'am. So far, nakita na ninyo ang inyong wala pa. Pero nakita na ninyo sa inyong online precinct finder kung asa mo nga assigned ka precinct. Wala ninyo na check ang katuang website sa Comelec. Oh, sige, samtang busy sila sa pagpangita dinhi. Atong tan-awon ang sitwasyon sa matag classroom. Nakadungog na tag mga reklamo, mga kauban. Kay lagi, as usual, usamang ginino sa mga nagunang mga challenges matag pinili ay kanang mga nangasaag ng mga butante. Okay, so this is how the cluster waiting area looks like. So far, mingaw pa siya. Atong nahinabi no ang usa sa mga volunteers ning maong tunghaan niya. Matod niya medyo mingaw-mingaw pa. Di pa kaayo yun na kadaghan ang mga butante nga nagsingabot. So mo ni ang usa sa mga voting areas. So SOP man ni siya no sa matag voting area nga tabunan gyud ang balota pinaagi sa usa ka ballot secrecy folder. Sir, pangutana lang ni sir, live ta karon sa My TV Cebu. So far sir, kamusta man ang inyong monitoring sa nagpadayon nga eleksyon? Daghan na ba ang inyong mga na-observe nga mga botante nga nagsingabot? Or so far, medyo mingaw-mingaw pa? Pero sir, unsa may mga nag-unang mga problema nga
gipadangat sa atong mga botante. Daghan ba ang nangasaag, wala katultol sa ilahang classroom? Unsa may assistance nga inyuhang nahatag ngadto kanila, sir? Amo silang tabangan sa lukan mo sila sa silang ikuan. Number of makatulto sila sa makabutal wala na sila. So far, sir, wala pa man tayo nakita nga mga dagkong problema. Kaning ato ang mga senior, sir, mga PWD, unsa may special assistance nga atong i-provide nga to kanila? Amo silang kuan nga kailan naman sila sa ilang putaranan email lang. Amo sila tutuan assign nila. Sinto nila. Okay, sige. Salamat si Sir Eric, no? Sir Eric, isa sa itong mga watchers din here. Salamat, sir. Okay, atong suruyon ang ubang bahin sa maong tunghaan. By the way, kining barangay Marigondon, usa ni siya sa mga dagko-dagko nga mga barangay out of the 30 barangay sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Out of the 250,000 plus registered voters sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, kining maong barangay dunay more than 25,000 nga registered voters. So usa ni sa ato ang mga interesting nga mga barangays nga angay tutukan ning nagpadayon nga BSKE 2023. Okay, so ani atak kita karon sa ato ang emergency accessible polling precinct. So dinhi mamutar ang ato ang mga senior citizens, mga PWDs, katong mga heavily pregnant o katong duna pay mga special needs. So atong makita atong mga kalulahan. Good morning, nanay. Maayong buntag, nanay. Kamusta man ang inyong experience sa pagbutar karong adlaw? Okay lang. Wala na tayong mga kakulian or any concerns nga na-experience, nanay? Mas okay ka ron. Mao ba? So tanaw ninyo mas hapsay karon compared sa katong national elections pag 2022? Binanay bi, dugay-dugay namang gyud ka ni ining. Pasalamat, tala lang ko. Unsa may mga qualifications nga gusto nimong makita sa imuhang butaran nga mga leaders sa atong barangay diri sa Marigondon? Ako sila po ka maayo ka lang sabang sa mga katawan, sa mga kasi ayo ko dito kami nagibon. Unsa may plataporma nga imong gipangita alang kaninyong mga senior citizens? Ako nakigan. Daghang salamat, nanay. Sige, mangutana ta kung unsay mga requirements aron makabutar diri sa ato ang IAP. Ato nakita no nga nagdala man ni sila nanay sa ilahang mga senior citizens ID. Madam, mangutana lang ko, need sila magpakita og senior citizens ID para makasulod or not necessarily? ID sa mga botante kailangan mi nilagay di ang lang sa senior kay para sa mga karakter ay di sa kasulat di sa research kita di sa kasulat wala sa check na dito yan magkuha lang niya ano ba naman Pwede na rin barangay away. Ay di ma'am. Kana ato nang sutao no kung unsay kinahanglan nga requirements. Pero so far ma'am kaning ato ang mga dunay mga disabilities pareho ni sir nga dili makakita dunay mo suwat alang kaniya no ikaw ma'am. kasi sa iya pagkuha lagi ko daan kasi sa ilaha dahil Okay, sige. Pero so far ma'am wala na tay laing concerns sa ato ang emergency accessible polling precinct. sa kasulat ko ako sa mga Di pa WD ang tarang siya. Wala dawata. Kaya kinahapirahan. Ano ka ba? Huwag matiguan. Sige, later ato nang iklaruhon ato ma'am no kung unsa gi requirement nga angay mapakita ni sir para mahimos ang sundanan sa ubang mga persons with disabilities. Ma'am, pwede na dagway ID? Ato nang klaruhon ma'am sa sulod. Wala ka nakadala sa mong ID nanay. Sige. Klaruhon na nato sa sulod nanay ha. Mao lagi. Mao. Sige. Salamat. Okay. So di pa nato i-end no ang ato ang live report ato lay ipakita kung asa nahimutang ang ato ang police assistance desk
So diri naka-standby ang atong ang kapulisan aron pagsiguro sa kahapsay ug kalinaw sa atoang nagpadayon nga BSKE 2023. Unya diri sa gawas daghan sab ang nakabintaha ning maong makasaysayanong panghitabo sa nasod kay malipayon sab ang atoang mga sidewalk vendors. Kay syempre mas kusog ang halin karon sir. Pero compared sa regular nga mga adlaw. So take advantage sad no ang atuang mga manindahay sa kilid-kilid. Good morning nanay. Live ta karon sa My TV. Kamusta man atong halin sa Banana Q diha? Okay, sige. Okay, so maulang sabkat to ang atuang updates no diri sa Barangay Marigondon, particularly dinhi sa Marigondon Elementary School. Taod-taod atong atuon ang Bliss Elementary School alang sa dugang nga updates kabahin sa nagpadayong piniliay, specifically sa Barangay Pahak Dakbayan sa Lapu-Lapu ug maulang sagkad to kini si Andrea Patanya Matthew ubanta sa pagpakabana ubanta sa kalambuan kini ang BSKE 2023 sa My TV.